Salmo Responsorio, ikaunom nga Domingo sa pagkabanhaw, Year A. Pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pasinggita sa Diyos uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Diyos kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdaig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isang yawang iyang mahimayaw kaday ganan. Ingna ang Diyos pagka makataha sa imong mga buhat. Pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pagsimbahang tibok yuta ug pawitaw pagdaig ngadto kanimo. Pawitaw mga pagdaig alang sa imong ngalan. Umari kamog tanawang mga buhat sa Diyos. Ang iyang makatahang nga mga buhat sa taliwala sa mga tao. Pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Gihimo niya nga yuta nga mamala. Kadagatan latas sa suba nang lakaw sila. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagahari siya pinagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Dios
uban sa kasadian. Pamati karon kamong tanang mahadlokon sa Dios. Samtang ipahayag ko unsang iyang gibuhat kanako. Dalaygo ng Dios nga wala magtungina kanako. Sa akong pangayo usa iyang kaluoy. Pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Dios uban sa pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Dios uban sa kasal.